Malipayong dayong kilom-kilom Subo, Kabisayan ug Mindanao uban ni Dr. Iris ug DCB diri sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon sa Amihanang Subo. Kini si Leo Lastimosa. Magpasalamat nga sa makausap pa inyong gipadayon sa inyong tagsa-tagsa ka mga Pinoyanan. Karong hapuna ang title sa atong sugilanon, water supply. Usa ni sa labing dakong problema nga atong atubangon samtang nagagrabi ang nagkalapad ang epekto sa El Nino, ang hulga sa kakuwang sa atong supply sa tubig. Nangalaos na ang mga umahan sa kasadpang Kabisayan, nagkalapad na ang epekto sa El Nino din sa ato sa Subo o sa Central Visayas o sa pambahin sa Pilipinas. Pero ang labing dako gidatong kabana mao ang supply sa tubig nato dinhi sa Metro Cebu. Ang Metro Cebu sa latest census dunay kapin 3 ka milyon ka mga molupyo. Kita mo ang population center sa Tibok Central Visayas. Niya sa Metro Cebu ang labing duot na concentration sa mga molupyo. Niya sa Metro Cebu, di lang ang mga Subuanon, mga molupyo sa dakbayan o sa kalungsuran sa mga dakbayan o kalungsuran sa probinsya sa Subo, pero niya sa Metro Cebu ang mga Bulanon, ang mga Litenyo, ang mga taga Southern Leyte, ang mga Waray-Waray gikan sa mga Samar provinces, ang mga Negrense gikan sa Negros Oriental ug Negros Occidental. Ingon man atong mga silingang probinsya sa Mindanao. Niya sila dinhi mga eskwela, ang uban niya na dinhi man trabaho, ang uban nga minyo na dinhi, ug niya na manimuyo sa ato sa Subo. So unsaon man ang panginahanglan sa kapin 3 ka milyon ka mga molupyo sa mosunod nga 3 ka buwan. Kanusa gihulga ta nga grabing maapektuhan mo'y labing bangis nga hudlat sa El Nino. Grabing kainit, grabing kaalimuot o ang posibleng pag-uga sa ato mga tinubdan sa tubig. Ang labing recent memory nato sa kanihit sa tubig din sa Subo, mao katong bagyong Odette. Tungod sa pagkapawong sa atong supply sa kuryente, napawong ang mga bomba sa tubig sa Metro Cebu Water District o sa ubang mga water companies, nag-antos ta sa kanihit sa tubig. So palag hinungdumi ninyo, giunsa man ninyo pagpangita o tinubdan sa tubig sa bagyong Odette, human sa bagyong si Odette. Ang ako yung labing nindot na sugilanon na nadunggan, usa sa labing akong mineral water company din sa ato sa Subo, kining Nature Spring, ang kusingalan nilang kumpanya, Philippine Spring Water Resources Incorporated. Natando gid akong balatian pagkadungog ng pagkahuman gyud sa bagyong Odette, sila nakalisod-lisod ang taga Mandawi, kaya mas Mandawi ang kinadak-an nilang planta. Nagkalisod-lisod in taon ang mga molupyo sa Mandawi sa ilang supply sa tubig, giablihan sa Nature Spring ang ilang bodega diri sa siyudad sa Mandawi. Unya nanghatag sila tubig, wa na pabayri ang ilang tubig, ilang gipanghatag. Dakop man kay ng ilang bomba sa tubig sa Nature Spring, ilang gipanghatag ang mga tubig sa mga molupyo sa dakbayan sa Mandawi. Moto nakadungog ang taga-upon kay dito mamismaktan maabti sa bagyo nga si Odette. Ani apil diya sa Mandawi og linya. Parte taas sa linya diya sa siyudad sa Mandawi, pero nanghatag sila sa ilang mga tinubdan sa tubig. Lain na kung nadunggan nga managsuon man ni sila mga luwa, lain nilang igsuon nga dunay sa iyang kaugalingutan sa tubig dili sa makadako sa main water tank nila diya sa siyudad sa Mandawi, nang hatag sa tubig sa mga water tankers. So doon siya mga kailang dunay mga water tankers nag-distribute ng tubig di lang sa Mandawi, hasta sa Cebu City, hasta sa Talisay City, hasta sa Lapu-Lapu City. Nagbalik-balik, why limit ang ilang tinubdan sa tubig ng ipanghatag atol sa bagyo nga si Odette. Kamuon sa inyong kasinatian pagpangita og tinubdan sa tubig atol sa Odette. Diha ba mo'y wa pa mapawong ang inyong mga tinubdan sa tubig na nakaagas pa pinag sa generator ang inyong mga tinubdan sa tubig. Laing bagyo nga nakahulga, in fact nakaputol gyud sa atong supply sa tubig dinhi sa Subo, katong bagyong Ruping. Nakaabot ko atong bagyong Ruping, hila bihang lisura ato. Kapis buwan kita nga way supply sa kuryente dinhi sa Subo. So ang atong tinubdan sa tubig atong perting lisura. Usas labing lisod ato, of course, ang papangita og tubig mainom,
ang pagpangita og kakaliguan atol sa bagyo nga si Ruping. Motong uso kay ni adto ana mga ligo sa daplin sa dag. Kaya nga paghakot pa kay tubig kanto sa banyo, ana na lang daplis da na ama diha mga gripo, na ama diha mga tidbal sa tubig, magdalang in tawon og balde, magdaog kabo, panghangyo nga adto lang makaligo mga ligo dito. So kasagaran mga ligo adto magsulo mga babae dili intaw maghukas, ang mga laki mahimo maghukas dore shorts. Ang uban gani dili maghukas og t-shirt. Isod lang ang sabon sa ilukan sa t-shirt. Unya-unya na lang ka maghukas ining ilis na nimo ngadto sa privacy sa imo Pinoy-anan. Kami amo pa dito man ko magtrabaho sa DYLA anang higayuna sa bagyong Ruping. Ako jung duha ka lugar ang ako mahinungduman nga among paboritong kaliguan. Mga adlawon may kaligo kay mag-duty naman ng isang buntag. Kadlawon may mga ligo diha sa Sacred Heart Center sa Dan diha ko Salem. Wa kami magkailang Iris adto. Diha ko Salem mga ligo sa Sacred Heart Center. Daghan ka kay tao sa Sacred Heart Center adto sa country club. Nanang country club giablihan mo sa nila para sa tagagawas nga ito mga tinumdan sa tubig. Sumunod akong mga most recent memories sa kanihit og tubig. Of course, ang Cebu City, problemado na gyud ang atong supply sa tubig. Kaniadto sa nag-boarding house kami nga nagsuon. Kaduha gyud ko actually tulo akong pila ba? 4, 5 akong boarding houses. Pero ang labing halandumon mo to akong mga boarding houses sa Lacandula, din puyo sa akong pila magsuon na to si Boy, si Cecil, si Bimbot. Upat mi magsuon diha. Nagpuyo og boarding house sa Lacandula sa mga Orais. Unya dihang ako na lang usa sa boarding house gyapos mga Orais diri na sa Camagayan sa duol na sa DYRF, din nagtrabaho na ko DYRF. Wa ko'y problema sa akong supply sa tubig dito sa Pasil, sa Pinoy-anan sa mga Beloso, dito sa akong Pinoy-anan sa nakapuyo ko sa Sosa Compound diha sa Capitol Site, dool sa Tourist Dynasty Inn. Nakapuyo sa boarding house tapad yun sa Pinoy-anan sa mga Cuenco diha sa Andres Abellana sa Cebu City. Ang ako yung mahinungduman kadtong boarding house sa mga Orais diha sa Lacandula. Ang among kwarto na mahimutang sa second floor. Ang among tubig usay mo saka usay di. So kung hinay ang pressure, maghakot mi ang tubig gikan sa ubos, balde mi aron among ikaligo diha sa second floor. Unya maghakot kag tubig nga imo jud saktuhon pagkaligo, dugay kay ka mahuman, pila ka balde imong hakutan. Unya ang among balde pila lang tukmok, usa, duha. Unya napay maghuwat nimo kay ang banyo para mas tanang nag-abang. So kilang mga adlaw jud may adto kaligo, unya magdali-dali gyud may kaligo. Akong taktika, sungugod man ko ni adto sa akong mama o papa o sa akong mga igsuon nga kantingon kay kung di ko pugso, di ko mo kaligo. Ito karon di wala ko'y problema ang pagkaligo. At I don't know, katapulan ba ito na ako or ang ako na itong creativity? Dako balde, ang balde dili kay dako, igo na kong balde. Niya ako ging suwayan, usa ano kong pagkaligo, usara ka balde. Makaligo na ko. Akong gibuhat. Kanabitong nami taksanan atong rice usa ka cup, napagigamay pa sa cup, sobrang 1/2 cup. Nakakita ba ko og gamay kaayo nga kining sudlanan ba o bugas sumay. So mo tay akong gihimong kabo. So usara ka balde, akong gi-ready akong sabon, gi-ready na ako akong shampoo, nagpaabot ako og border sa gawas. So pressure ko kailang magdali ko og galiko. Kabo ko balik tunga sa cup, akong humod ang akong humudubon ang akong may alimpo ba. Gani nagayda ang tubig diri. So basa na akong buhok. Punan ako og sa kikap. Pagkabasa na sa akong buhok, shampoo na ko. Ako na gi-shampoo na akong buhok. Duha ra ka gagmay kay kap ha. Pagbuha na sa akong shampoo, gilugod na ko pag-ayo akong bagol-bagol. Kap na sad hantod. Ya, ako lang ilikayan akong mata para dili ko hangan. Unya, pagka
Wa pa kayo mawa ang buwa sa shampoo sa kong buhok, basa naman timog na akong lawas. Lugod ay ko. Unya umang panglugod, bubo sa gamay, nanabon ako. Wa pa katunga ang balde, wa na nakapanabon ako. Unya, ang hibaw kas tubig di kay ba. So uga pa ang pipila kami sa akong bukton ug sa akong lawas, so akong gibasa tanan. Anam-anam nagbasa para malugod nako unya, makapanabon ako. Hantod na lukop na gid ako panabon tibok na akong lawas. Wa na. Kana ano ko'y problema? Kaya di bang wa na. Di na ako magtihik-tihik og tubig. Basta na guilty ko na human ako galigo, nawaswasan na ako tanan akong shampoo, tanan akong sabon, ready na ako manualya, ready na ako magawa. Sus, ang akong tubig na pang may 1/3 na nabili. Iko lang ko nakalapas og jutay sa katunga. Iko, sakto ka ni kaliguan, di ka ko mangantod, di ka ko manimaho, ani. Tuod man tibok adlaw kong nagklase sa University of San Jose Recoletos kay estudyante pa man ko sa CSJR pa sa una. Wa man ko mangantod. Wa man magreklamo ko mga classmates. Epektibo. So matag higayon magnihit ni usahay gud moabot ng tubig sa taas. Wa may problema. Pero sa mga higayon nga di moabot ang tubig sa taas mo to hinakutay gikan sa silong. Ang uban kanang sayo yung kay sa buntag, mahimo ra gyud mga ligo dito sa first floor kay di pa magkaidagan ang tao kay amo sa kaliguanan dito sa first floor, doon mas kusina. So kung daghan na maghikay, daghan na makakita niyo maligo ka. Although wa uwaway gud dito, so magsinabtanay naman dito nga kinahanglan gud nga maligo kay nagtrabaho ng eskwela ang mga boarders, mga lodgers dito sa mga oray. So motoy akong kasinatian na just in case bako layo ra to magnihita og tubig, makakaligo ko og usar ka balde nga tubig or less than one container, one pail of water. Nakasuway na ko ana. Kung mahimo ra gyud ako mong pasaligan nga kon simbako magnihit sa mong tubig diya sa inyo, mahimo ra gyud. Dili mo manimaho, makalugod mo, makapang-shampoo na mo, makapanabon na mo sa tibok ninyong lawas. Tapos gikas yung alimpuhan tun sa inyong kiting, ginamit ang in fact 2/3 ra. Sa kanang itong balde dili sa gay dako, di sa gay gamay. Tubig kana igo ba lang imo masakwat. Gikan sa first floor pa sa second floor. Motoy akong kasinatian sa kanihit sa tubig. Arita sa mas dako nga hulagway sa atong kanihit sa tubig. Sa panahon pa ni anhing Gobernador Lito Osmeña, tulo naman to katuig na usara to ka term si Lito Osmeña gobernador sa Subo. Pero atong siyang administrasyon diha to niya gisugyot nga itap ang tubig sa Inabanga River sa Bohol para sa Subo. Unya, of course, wa man to madayon kay wa lagi magpasubli si kanhi Gobernador Lito Osmeña. Ang wa na to mahibaw ay dinis sa Subo. Doon na gid ay langyang kumpanya nga nisaw sa mga sugyot. Wa na ko kasiguro kung kinsa na ko na katubang langyang kumpanya o si kanhi Gobernador Lito Osmeña ba. Moy nag-una og sugyot nga kuhaon or mukuha og tubig ang Subo gikan sa suba sa Inabanga. Pilang kasimana ang nilabay ay dunong ngano gipadadaan ko og mga dokumento adtong gitawag nga Cebu Bohol Water Supply Project. Ang sugyot sa mga papel kay katugod si anhing Gobernador Lito Osmeña, wa kay ito siya ka detalye ba siya sugyot. Tungod sa ka di sa kay ito siya ganahan magpa-interview mga sakop sa media. So, wa gyud to niya mura og wa to madayon tungod lagi sa kakuwang sa panahon unya murag wa dai sila makasabot sa lokal nga mga opisyal sa Bohol mahitungod diadto. Pero katong dokumento nga gihatag nako sa Cebu Bohol Water Supply Project, detalyado kaayo. Ang ilang profile sa suba sa Inabanga mao ni. Ang suba sa Inabanga gikan sa kinaibabuan hangtod sa Baba diha sa lungsod sa Inabanga. Moabot siya 25 kilometros. Ang watershed na mao'y nag-feed sa Inabanga River. Ang Inabanga River mo kinadak-an nga suba sa Bohol. Ang watershed sa Inabanga mugakos og 15 ka lungsod sa Bohol. So imagine, unsa kadako ang maong suba sa Inabanga. Unya, ang matag kilid, matag tampi silbi sa suba sa Inabanga, daghan kaing mangroves, daghan kaing mga bakhaw. So, healthy education, daghan kaing siyang isda, mga isda, makasanay, makaitlog sa Inabanga.
Ya doon na pa'y kasaysayan nga nung inabangga angan ini maong suba. Kay kini maong suba sa una, pariha jud ko ni katahom, pariha ni kagwapa sa suba sa lubok. Gihimo karong tourist attraction nga kana nindot kay ikaon dito og paniudto maminaw kag music samtang mag-cruise sa Lubok River, pariha kuno kagwapa ana ang suba sa Inabanga. Ako adyo ko kaadtong Inabanga. Nakapuyo ko sa bayan sa Bohol, wa jud ko ka duol ra man kay sa bayan sa Inabanga, wa jud ko kasuroy ang suba sa Inabanga. Kadto sa panghasi sa Abu Sayyaf diha dito wa sa gumasay. Pagkaber ang tumaong sugilanon, chance na ta ko makakita sa suba sa Inabanga kay ang mga bandidong Abu Sayyaf diha usubay sa suba sa Inabanga, sa pagtago diha sa Inabanga Bohol o sa kasilinganan nga mga lungsod. Kana diay ko nung Inabanga, daghan kay nagbuaya sa una. Sa karaan ba? Nga, wa pa'y mga kasila, daghan ko nung kaya mga buaya diha. Kunya, mga bulanon, ganahan na yun mga ligo kuno sa Inabanga. So, bisag kahibaw sila na buaya, mga ligo sila. Sus, ang uban yun kuno matukob yun buaya. Kaya naman, kaya ka ng buaya good. Diha mo kuskurkulan diya sa ilang, kinsay tagi sa kurkulan siya ages, si Ma'am Nelly. Si Nelly, si apelyido ni Nelly karon, igsuon na siya ni Nelly Haiko. Igsuon na siya ni Sir Edward Haiko. Sila mo itang iya anang Crocolandia. Yeah. Silingan na sa Yules General Merchandise. So kausagi, nanuroy mi diha sa Crocolandia. So giinan ko nila, kanak ko nung mga bitin, mura na mga sports cars. May kanabang, gikan sa pagkatuog hangtod sa ilang pagliho, perting paspasa. Parang sports cars ba nga, inig andar, dito na yung buwilo. Dili na mo sugod ba sa ordinaryo ng mga sakinan. So kana ko ng mga buaya, may ka na magpagkatong-katong, may ka na magpaduka-duka, usa lang ka pamilokwa na, natukob na ka. Nakakita dyan ko ana, sa dihang, naman na sila feeding time din sa mga buaya sa Crocolandia. Naan na siya syudad sa Talisay. So kung inyong mga bata gusto magkakita ng buaya, ang Crocolandia dito kayong suruyan, educational kayo ng mga tours dito. So naka-timing mi, mao'y pagpakaon sa manuksip, sa kabuaya. Ang buaya ni Anto, si Magellan ba to o si Lapu-Lapu, nanlam lang Magellan o Lapu-Lapu ang mga buaya diha. Panahon na sa paglawag sa manok. Ang buaya na siya kuan good, kanang safe kay siya ba, dili siya makagawas gikan siyang kural. Pero ang manok gikan diri sa gawas, gibutang nila og kuhit. Taas kay nga kuhit. Sus. Ang buaya, ang manok gikan sa kusina padung na ngadto sa iyang cage. Wa gyud ang buaya, nagpiyong man gyud ang buaya. Pero makita nimo gamay kay slit sa iyang mata. So naniid na dito kanahan. Pag padung yung paubos sa manok gikan sa kuhit, ay sus, wa pa gani ka abot sa ubos. Bitso bitaw naglayat ang buaya, layat niyang manok ni kana bang yang layat nga perting taasa, yang perting niya nakuha. So nilayat siya, kuha niya manok. Kabihang abtika, makugang ka sa kaabtik buaya. Moto daghan kay natukog na taga Inabanga sa buaya. So tungod ana, gitawag na nila og inabangan. Nga kana kunong subaa, inabangan na. Ang ilang abang ang kinabuhi in town sa ilang mga mulupyo, ng laba, nagaligo, nagpiknik diha sa suba, wa makabantay sa buaya, gipangkaon sa buaya. So, mura ko nung inabangan kanang subaa, ang abang ang kinabuhi sa mga mulupyo. Napag-abot sa mga katsila, angan ana inabangan. So, angan sa lungsod, inabangan, angan sa suba, inabangan. Sus, ang mga katsila, di man kalitok og nga. Amo to gihimo lang Inabanga. mao na mga istorya-istorya diya sa Inabanga. Nganong gikan sa Inabangan, nahimong Inabanga. Angan sa suba, mao na lang ngan sa lungsod. So unsa may detalye sa Cebu Bohol Water Supply Project, nagisugyot atong langyang mga kumpanya. Kini mao langyang kumpanya, ikahinabi na sa provincial government sa Bohol,
Napatabang pa gani sa Simbahang Katoliko sa Bohol, napatabang sa media sa Bohol, gipanguluhan nilang Sir Peter D. Haresco sa Bohol Chronicle o sa iyang mga radio stations aron mapasabot ang mga bulaanon sa kamapuslanon sa proyekto. Mao ni ang detalye sa ilang proyekto. Gikan sa suba sa Inabanga, suyupon o ipasubay lang, di man suyupon kay kusog man kay nang agos sa Inabanga. Ipasubay og dagkong higante nga mga tubo. Yang tubo ilubong sa yuta, ari agi sa ilawom sa dagat. Aron mutabok sa Subo. Ari siya mugawa sa Cordoba. Sumutoy plano. Gikan sa Inabanga, ari tabok padung ari gawa sa Cordoba. Ang higante nga mga tubo sa tubig. Tungod sa kaabunda sa suba sa Inabanga, sa ilang feasibility study, ang makuha 10% ra. 10% ra sa suba sa Inabanga ang makuha sa project. Di lang makuha tanan. So, ang suba sa Inabanga, maibanan na siya og 10%. So, mura ra giwa. Ang 10% na makuha, mukabat na siya og 130,000 cubic meters. 130,000 ka cubic meters. Pilay itandi nato sa produksyon sa NCWD. Ang inadlaw karon nga produksyon sa NCWD sa tanan niya tinubdan, groundwater o surface water, moabot og 270,000 metric tons. Sa ato pa, dulan katunga sa kinatibuk ang produksyon sa NCWD ang madugang. Kung nadayon pa ito ni anhing Gobernador Lito Osmeña o kung nadayon pa itong sugyot sa usa ka langyaw nga kumpanya. Pero ang 130,000 metric tons dili ihurot og pada sa Subo. Binlan ang Bohol. Dunay 7 ka lungsod na nasa upstream sa Inabanga River na suplayan og tubig. So kabahin to nga ang mga bulaanon suplayan og tubig aron doon na sila igo kasaligan stable na supply sa tubig ang at least 7 ka mga lungsod sa Bohol. Sumot ang plano out of 130,000 metric tons, I think 24,000 ang mabilin sa Bohol, ang 106,000 ari sa Subo. Dako na kay itong tabang pagpalambo sa supply sa tubig dili sa Subo. So, ang requirement sa Tibok Metro Cebu is I think more than 500,000 metric tons. Ang naserbisyuhan sa MCWD is less than one half. Slightly more than 1/4 sa kinatibukan nga populasyon sa Metro. Gamay kay kapasidad ang MCWD. Tiaw mo na madugangan ang MC laing 130,000 or 106,000 metric tons sa tubig. Dako na kay itong tabang unta pagpalambo sa itong supply sa tubig. So nanguntahan ako sa naghatag na kong dokumento, so nahitabuan ni, feasible magkayo. Isupak ang mga bulano. Ang taga Inabanga, supak sila. Bisag iunsa sila pasabot sa benepisyo sa proyekto, supak sila. Kaya para nila, istorya ra ko na nga 10% ra, tingali ko nung maughan ang suba. Kunya, daghan ba yan nagsalig sa suba? Mga nagigamit para sa irrigation, sa mga umahan, mga nagigamit diya sa mga tinubdan nilang pagkaon, sa pangisda, mga na sila diha magkuha og nipa, na sila magkuha diha og daghan kaayo nga mga bunga sa watershed sa Inabanga. So, wa madayon. Namatay si anhing Gobernador Lito Osmeña, nahuman ang iyang termino, naritiro na siya sa politika, na wa na gyud madayon ang mga proyekto. Kadtong pribadong kompanya nga nisugyot sa baana, wa sa madayon tungod sa pagsupak sa mga bulaanon. Nakarong bago, man nakahinumdum na rin proyektuha, ang bagong gitudlo ni Mayor Mike Rama nga sakop sa Board of Directors sa Metro Cebu Water District na si Attorney Aristotol Batuhan. Gibanhaw na niyang sugyuta. Kung ingon si Batuhan, dako maging kwarta ang gikinahanglan aron pag-revive anang Inabanga, Bohol o Subo Water Project. Magpalaban siya sa private sector. Kinis Tutol Batuhan, usama ni mga abogado sa CCLEC. Susuod ni siya sa kompanya ni Manny Pangilinan. I'm sure interesado kay Manny Pangilinan mo finance ini. So, muna sugyot, muna plano karon sa MCWD kung mataron na naglingkod silang Tutol Batuhan kay bago naman ang administrador sa Local Water Utilities Administration. So hopefully suportahan sa bagong liderato sa LUA ang appointment ni Mayor Mike Rama nilang General Mel Feliciano o
o may tutulbatuhan o sa mga sakop sa board sa MCWD, mao ni usa sila mga sugyot nga manhawon ang pagsumpay sa tubig sa Metro Cebu Water District o sa suba sa Inabanga. Kana kung musugot ang mga Bulanon. Kaya magkinahanglan sa pagtugot sa mga Bulanon. Usa sa labing dakong hagit at tumang proyekto, usang pagpasabot ang mga Bulanon na dili mauga, dili muhubas ang suba sa Inabanga. 90% sa suba sa Inabanga magpabilin, 10% ra ang kuhaon. In fact, katong detalye sa proyekto nga ako nabasahan, di ka ni sila magtukod ng dam. Di nila i-impound ang tubig sa Inabanga. Murag ang inagos lang sa Inabanga, sauron lang sa dakong tubo, mo idadon din sa Subo. Amot usaw na sa pagpasabot. So maybe mao ni tun-an sa mga negosyante kung puniton man ni sa mga negosyante ipaubos man ni og public-private partnership PPP kini maong proyekto, pero maunay atong gikinahanglan. Kung tinuod nang nausik lang na ang suba sa Inabanga, maadto siya sa dagat, di siya hingpit na makapuslan, I'm sure mapasabot ang mga Bulanon. Siguroon lang ang Bohol binlan og tubig, dili siya hutdan og tubig. Kung sa gikinahanglan tubig diha sa mga lungsod nga magian sa lungsod sa Inabanga, apilon sila og supply. Kung kana bang transparent ba? Aron nga mga Bulanon di magduda, na istorya ra na ini kahuman di namin makapahimo sa among tubig. Maibong na lang sa tubig sa suba sa Inabanga. Gawas ana, daghan kaayo mga proyekto nga gipangisgutan ang Metro Cebu Water District, pero hangtod karon wa gyud mapatuman tungod sa daghan kaayo nga mga rason, daghan kaayo nga mga hinungdan. Si kanhi MCWD Chairman Joel Mariu, so pa siya mo resign sa board sa diyang gibukod na sila ni Anhing Mayor Edgar Labella, kuyong man to sila ato ni Ralph Sibilia, si Junpe o kaubanan. Na-interview na ako si kanhi Trade Assistant Secretary Joel Mariu, na itong ranggo Joel Mariu's gabinete sa administrasyon ni Anhing Presidente Cory Aquino panahon ni Joe Concepcion. Ingon siya, ang usa sa ilang ambisyoso kaayong proyekto mao pagtukod og Mananga High Dam. Kanang suba sa Mananga, tukuran nila og higante nga dam aron i-harvest nila ang tubig sa suba sa Mananga o dako kay na nga tinubdan sa tubig sa MCWD. Ay doon unsa naka-feasible kay karon doon na may mga higayon, labi na karon nga tig-init. Na ang suba sa Mananga diha sa Biasong ug sa ubang kasilan ng mga barangay sa Talisay, wala. Mura na lang siya og kanal, di na siya suba. Lain ito mga batanon pa diya sa syudad sa Talisay, so saan na magduwa sa suba sa Mananga, pertin dakuha. Ana suba. Pero Mananga binuangan man, gi-quarry, gibutangan og kabalayan, gibutangan og mga buildings, wala na gyud masuras ang suba sa Mananga. I don't know. Unsay mahitabo, madayon pa ba to ang Mananga High Dam project? Or di na viable tungod sa nasilted na ang Mananga, na naabunuhan na mabaw na siya pag-ayo o ni gamay na lang yun ang iya tubig. Buto na pa ba igong ang tubig para sa pagtukod o may nga high dam para sa proyekto sa MCWD. Doon na sa proyekto ang MCWD para desalination project. Pero mahal. So kung bitsihonon pa ang mga konsumidor sa MCWD, mubayad ba o mas dako nga presyo bugti sa bastante nga supply. So I think mauna na atong options sa umaabot nga katuigan. Makaangkon lang ta og igo nga supply sa tubig kung andam tang mubayad o mas taas na presyo. Pero nagkinahanglan ta og tarong nga liderato sa Metro Cebu Water District. Kung ang liderato sa MCWD padayong diktahan sa mga politiko, padayong ma-influensya sa politikanong mga interes, di gyud may tsura ang atong tanang mga plano sa pagpalambo sa tinubdan sa tubig dinhi sa Subo. Kung kitang tanan mo'y mag-antos ana. Nang hinaot kining nagagrabing epekto sa El Nino, makapamanhaw sa diskusyon o makapaklaro sa direksyon kung saan natong papalambo ang atong supply sa tubig dinhi sa Subo. Ang laing hulga sa atong tinubdan sa tubig ang kakaraan
o ang katagulilong sa mga tubo sa MCWD. Hantod karon wa na matultuli ang nahimutangan sa tanang mga tubo sa MCWD. Wa sila'y mapa. Mga tubo pa na sa Osmeña Waterworks. Sa ato pa ng dekada 50. Amot buhi pa ba ng mga tubuha? Dili ba na mo irason nganong ang MCWD wadaan og kapin 2 ka milyon ka pesos kada adlaw sa usik na tubig. Ug hangtod karon sukad pa na sa panahon ni isa pa man itong mga chairman sa MCW, nakaabot pa gud sa Father Paking Silva. Wa gyud na matultuli ang mga tubo sa MCWD. Ug wa gyud nakakita sulbad ana hangtod karon. Mas una pang nasulbad ang problema sa Metro Manila. Ang Metro Manila mas karaan pa ang dili gani sa makakaraan sa tubo sa MCWD pero nasulbad nila pag take over sa mga Ayala ug sa mani pangilinan sa tinga kumpanya gitunga man nila Metro Manila ang gihimo sa Ayala mao na ilang gihinay-hinay og bag-o ang mga tubo. Nanay mga tubo nga dili na ginila matultulan, ilang gipang-condemn, yang gihinay-hinay nila og puli og bag-o. Karon bag-o na mga tubo, tanang tubo sa Metro Manila. Ang MCWD way gihimo. Unsaon mga political appointees man ang mga sakop sa board of directors. Agad ra sa mga politiko do na gani pipila kuno ka mga sakop sa MCWD nga nabuhong na hinuon sa mga transaksyon sa MCWD, daghan kay mga tungpats, daghan kay mga komisyon sa tanang transaksyon nga ilang gisudlan. Nakalimtan ang labing dako nilang tahas mao pagpalambo sa supply sa tubig sa Metro Cebu dili ang pagpaburot sa ilang pribado nga mga bulsa. So komplikado kaayo, daghan kaayo na mga buslot ang atong sistema sa supply sa tubig din sa Subo. Ambot na tao na ba ang mga opisyal o mga tagduma na makasulbad ini dako uyamot nato na problema. In the meantime, kitang mga Subuanon manguros na lang daan. Nagkagrabe ang epekto sa El Nino, posibleng magkagrabisab ang dugay na natong giagwantang kanhit sa supply sa tubig dinhi sa Metro Cebu o sa tibuok probinsya sa Subo. Kamo, unsa inyong sugyot aron sa pagpalambo sa atong supply sa tubig? Unsa inyong plano pagpangita og alternatibo nga mga tinubdan sa tubig? Unsa inyong pangandam sa posibleng pag-uga sa atong mga tinubdan sa tubig tungod sa El Nino? Palihog ipabuhagay ang inyong mga sugyot o mapuslanon nga mga ideya mahitungod ning atong problema sa water supply sa atong comment box. Uban ni Dr. Iris o ni CB diri sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon. So CB kay baw na padung na tag-extra. Kini si Leo Lastimosa. Magpasalamat sa inyong pareho nga pagsubay, pagsunod, pagsalig o pagpaminaw sa atong panahog. Dayong kilom-kilom. Dugang salamat CB girl. Big girl.